Human sa deadline sa SIM registration ganina itong gabi, nasugda na ang pag-disable sa mga tawag o mga text sa wa makaparehistro sa ilang SIM card. Pipila sa mga subscribers nga nakaparehistro at dunay pangutana kabahin nini. Anong report ni Nico Sereno? Nakadawat kaganihang kadlawon og text si Kendred Kilaton gikan sa telecommunications company nagpahibaw sa ilang aksyon nga gihimo sa iyang numero. Wala makaparehistro si Kendred maong nasugda na pag-deactivate ang iyang SIM. Gisuwayan namo pagtawag ang iyang numero, makadawat pahinuon siya og incoming calls. Apan wala na kuno siya makatext og makatawag sukad kaganiha. Katong pag-register ako niya ang akong lisensya ba kay kuan mo gud kanang dili plastic pa kuan ko dili mo kuan. Oo, di dawato na mo to nga sulan ko. Wala na nimo pa-register. Man, pa-register. Sulan mo. Sa advisory gikan sa telco sa ilang subscriber, mipahibaw nga ang outgoing calls ug text gi-disable na. Mamahimo pa hinuon nga mapa-reactivate pinaagi sa link nga gihatag. Matod sa kompanya, ang unregistered SIM ma-permanently deactivate na sa Hulyo 31. Nanay notice na na-deactivate na and na pa sila chance to reactivate within 5 days. Kining mga tricycle drivers sa Mandaue, naabtan sab namo nga ang issue sa SIM registration ang sumsuman sa istorya. Sama nining duha nga nangawala ang cellphone kansang mga SIM na register na. Ang usa gikawat pagyud. Nabalaka sila ugaling magamit kini sa binuang nga ila narabang pangan ang narehistro. Uma naman tong register niya ang kuan na namo basig gamiton to ba pinuang ba nya ang amuangan mo naka-register dito. Kami may makuan. Ya naglibog kami gasa mi magpa black ato. Binuang bitaw. Oo. Ya madaot ang ngalan sa kong bata. Imo nang ihanangan. Ya. Nausa din cellphone siya na. Gikawat gi-charge lagi niya. Tambag sa NTC sa ingon ani nga sitwasyon, mo report sa mga otoridad magpa-blotter og muadto sa ilang opisina. Ipa-report ka rin sa office. I-report mo sa telco. Pareha lang dahil sa office. Ang telco may mukuha na lang. I-block sa telco. Para dili na magamit ng kuhan SIM niya. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.